Line buhatan sa LBC, gitulis na usab. Security camera, gipawong sa mga empleyado so wa pa mahitabo ang pagpanulis. Amahan migulgol sa liog sa iyang 2 anyos nga anak. Ang suspect gipalog sa psychiatric ward. Gilamoy ang shabu sa usa ka babae nga misuway og palusot niini sulod sa prisuhan. Duha ka shipping companies ug 3 ka ahensya sa gobyerno gikihat tungod sa nahitabong oil spill sa miaging tuig. Mag-usa ka tuig na apan hangtod karon wa pa gihapoy resulta ang investigasyon sa pagkabangga sa duha ka barko diha sa Mactan Channel. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, ania na ang mga balita uban ang kinitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Huwebes petsa 14 sa buwan sa Agosto tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog samo ka sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, ang psychiatrist sa Vicente Soto Center for Behavioral Sciences mitanyag sa pagtabang sa usa ka babae nga nasakpang nangawat sa usa ka mall. Matud ni Glenn nga dili angay hukman ang maong babae nga gingong kleptomaniac. Kini ang gisusi ni Jinky Bargio. Hangtod nga di pa mapamatud-an sa doktor nga usa ka kleptomaniac ang babae nga nasakpang nangawat sa usa ka mall sa siyudad sa Mandaue, angay likayan sa publiko nga siya biay-biayon. Gipasabot ni Dr. Renato Obra nga ang sama ni Jubel posibleng way intensyon nga mangawat. The motive nga nung gihimo niya is to satisfy her urge pagkuha sa mga butang, but not for the monetary consideration of the butang nga dili niya ipenda, dili niya ibaligya, dili niya inunta pakinabangan ba, no? Giingong andam si Dr. Obra nga mutabang sa batanong babae kung gikinahanglan. Awhag sa doktor nga likayan lang una nga siya hukman tungod kay usa kini ka sensitibong butang nga maghatag unya og dakong epekto ngadto sa batanon. Unless proven otherwise, we have to consider her as innocent at this point in time. Because ako ning i-justify on TV, on the media nga, this is an irresistible impulse. Jinky Bargio, News 5. Gisugda na ang pag-imbestigar sa mga sakop sa Subang Dako Police Station tungod sa kapakyas niini sa pagblatter sa duha ka reklamo batok sa usa ka babaeng shoplifter nga hitsurahan. Ang maong babae anaa na karon sa kustodiya sa Department of Social Welfare and Development sa Mandaue City. Andrea Patenya, Suginlimi. We are conducting formal investigation. Gisugda na sa Mandaue City Police Office ang investigasyon batok sa hepe ug mga sakop sa Subang Dako Police Station kansang wa mi blotter sa insidente kabahin sa kapakya sa usa ka babay sa pagbayad sa 10,000 pesos nga utang sa usa ka bar ug 4,000 pesos nga bayranan sa giabangan nga van niadtong Sabado sa kadlawon. Mato ni MCPO Director Senior Superintendent Petronelli Valdebrin sa inisyal nga pakighinabi niini ngadto kang Subang Dako Station Commander Senior Inspector Miguel Andeza na nga tarungan kini nga ang representante sa bar mismo ang miingon nga di ipablotter ang insidente kay ipawitness ra nila ang pulis sa transaksyon. According to the station commander, way intention ang representative sa bar nga magpa-blatter. And because according to the station commander nga bawal man sa amo nga mag-witness sa bayranay sa ginana kung way formal complaint o way ipa-blatter, yan ka-advisean nga ipa-record, ipa-blatter ang incident. Dili man interesado ang complainant, ang representative. So, wala nila gi-record. Gimanduan ni Valdebrin si Andeza sa pagsumiti og report kabahin niini ngadto sa Investigation and Detective Management Branch kun IDMB sa Mandaue ug ang IDMB sab ang musumiti og investigation report ngadto sa Regional Investigation and Detective Management Division 7. Apan mato ni RIDMD 7 Chief Police Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, bisan og miingon ang reklamante nga di ipablotter ang insidente, kinahanglan gyud unta kining i-record sa investigador sanglit nahitabo man ang settlement sa complainant ug sa babaeng gireklamo sud sa police station. Gani gikwestiyon ni Lawas kung nganong wa nakablotter ang pulis nga nakapapicture man gani kini sa babay. Well, in the first place nganong gidala pa nila sa police station. I hate to say this pero gigamit lang ba ang police station to coerce the suspect to pay? That is wrong. Kay there were a lot of instances nga nahitabo na ni ana. Some business establishments
na inadakpan ko noon for shoplifting. Dadon sa police station. Tapos ingnon ang kwan, og di ka makuan kihaan ka na mo. I think it's not the proper way. Kung dalon yung police station, have it blattered, file the case. Gitanaw na karon sa RIDMD 7 ang posibleng silot nga mapahamtang sa nalambigit nga mga pulis. Based on the initial data that we gathered, there seems to be a lapse on the procedural as far as booking procedure is concerned. Matod sa Department of Social Welfare and Development sa Dakbayan sa Mandaue, minor de edad pa ang babae nga nalambigit sa pag-shoplift og dulan 10,000 pesos nga balor sa mga sinina, sapatos, bag ug duha ka Ato lang niyang balikan ang report ni Andre Patenya. Sa laing balita na landig sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang usa ka 18 anyos nga babay human gikatahong miambak sa nagdagang bus sa lungsod sa Argao. Ryan Sorote, Sugin Limi. Samaran sa iyang ulo ang 18 anyos nga si Maria Riza Bagnais kinsa gikatahong miambak sa nagdagang bus sa may barangay poblasyon sa lungsod sa Argao kagahapon. Gikan sa syudad sa Sugbo ang biktima nga usa ka tendera sa barangay Labangon ug mipauli sa ila sa lungsod sa Argao. Sa barangay Bula sa unta mo kanak ang biktima apan giingong nakatuog kini ug nakamatngon na lang nga naa na sa barangay poblasyon ang gisakyang bus. Nagdali sa pagkanaog ang biktima ug giingong bisan nag-aginod ang bus, mipugos kini sa pagkanaog nga may gituong hinungdan sa disgrasya. Gida sa District Hospital sa Argao ang biktima apan gida sa Sugbo aron mapaubos sa X-ray o CT scan aron pagsiguro nga wa kini internal injuries. Asoy sa inhan sa mga babay nga gilanta ng iyang anak ni atong higayuna og posible kini nga nalipong. Giklaro sa inhan nga wa magpakamatay ang iyang anak sukwahe sa unang nanggawas nga taho. Posible sab nga naalimungawan ang biktima. Siya nahulog ba niya engko. Kinsa may nagdalan mo sa ospital dahil sa wala ko kabalo. Ingko niya naon sa man kain sa wa po ko kabalo pag abot ng ospital dito na siya kabalong na sa ospital. Nagtuwang kapulisan nga disgrasya gyud ang hitabo og posibleng nasangit kini sa hagdanan o portahan sa bus diyan minaog sa bus nga nagaginod. Siyempre, moving ang gidong bus liner. Out-balance siya. Pagtog doon, mo to nga, wala ka balance mo to na, kuwan siya na, tumba sa kasada. Dunay may pamatuod nga di suicide attempt ang nahitabo sa biktima. May pasalig na ang pamunuan sa Ceres Bus nga tabangan ang biktima sa pagpa-ospital ini. Nanagod nga bus liner, siyempre, kuwan gina ang driver, karang take charge sa mga pasahero good, at least safety sila. Ryan Sorote, News 5. Ang nagpaluyo sa pagpamaligya og droga sa 14 anyos nga dalagita ang sunod nga pasakaan og sumbong sa kapulisan. Kini human gibasura sa fiskal ang sumbong nga ilang gipasaka batok sa menor de edad. Andrea Patenya, Sugin Limi. Giangkon sa hepe sa Cebu City Intelligence Branch nga nasayod na sila daan nga mabasura ang kaso nga ilang gisang at batok sa 14 anyos nga dalagita nga nasakpang nag-repack og dulaan 6 milyones pesos nga shabu niadtong Sabado. Ubo sa juvenile justice law, mga menor de edad lang nga 15 to 17 years old nga dunay high level of discernment sa pagbuhat og usa ka krimen ang mahimong makiha. Apan bisan pa og nasayod sila sa maong balaod, gituyo sa CIB nga mopasaka og kaso aron mapaabot ang mensahe ngadto sa mga drug lords nga responsable sa paggamit og mga menor de edad nga gibuhat sa kapulisan ang tanan aron mahunong ilang modus. Isod na mo gaayo nga makuan sa mga nagrekrutan na nga magsalig na gyud. Nagsalig na gyud sila. Dali-dali ra gyud. Gani ang duha ka lalaking misupply og shabu ngadto sa 14 anyos mauna say sunod nga pasakaan nila og kaso karon ug gisugdan na nila ang pagpaluwat og affidavit sa menor de edad. Cooperative ng bata from the very beginning. Cooperative man noon.
Man, I hope in the long run nga mahuman ng affidavit without hesitation. Ana-ana sa Department of Social Welfare and Services ang dalagita aron ipaubos sa intervention program sud sa tulo ka buwan. I-monitor nila ang kalambuan sa rehabilitation sa dalagita sud sa DSWS aron pagsiguro nga di na kini malambigit sa krimen kung ibalik na sa komunidad. Kamo lang, maro gini tumong na mo mga diligid sa inyo yun, i-release tayo ng bata. Dito sa kuha niya, siyang parents. Eh, siyempre, di man na tumalikin, hindi mo balik din kasi yung nandan. So, bisan wala siya ma-find, at least makuha na. Yes, ma'am. At least nanay ko, ma'am. Nanay program bali ba? Nanay program bali. Kay, sa experience na mo sa residence-wise, paano, nanay birth certificate, tapos turnover, tapos patawag ng barangay, patawag ng ginikanan. And then balik lang gihapon. Tapos here comes after a month, after a week, kita na naman, ibalik na po. Padayon pa sabang assessment sa kapulisan kung pasakaan ba gid og kaso ang mga ginikanan sa dalagita. Samtang nagpaabot sila sa DOJ kung sila bao ang DSWS ang mo-apply aron pagpaubos niini sa Witness Protection Program. Andrea Patenia, News 5. Ana-ana sa Department of Social Welfare sa Dakbayan sa Sugbo ang maong menor de edad humanwa pa sakay sa prosecutor og kiha tungod sa pagpamaligya og drogas. Ilasab gipaabot nga masud sa Witness Protection Program ang maong 14 anyos nga babayi. Jinky Bargio, Suginlimi. Kining tungod sa kawala, so maningkamot sad siya. Human magpaabot og 4 ka adlaw ana-ana karon sa kustodiya sa Department of Social Welfare Services Office sa Dakbayan sa Sugbo ang 14 anyos nga batang babay kinsa gidakop human makuhai sa mga otoridad og dulan sa 1 milyon ka pesos nga shabu. Mantay makuan ana kay sa balao dili magid mapriso ang 14-year-old. So counseling nga istoryahan na gyud maayo ang bata. Bisan ug way kumpirmasyon kung drug dependent sab ang minor de edad, ila kining ibutang sa pasilidad kauban ng ubang batan-on nga may drug related cases. More man gud sa environment labi na sa ilang lugar. Oh. Madagid siya ba kanang dali ra kaayo dadon ang bata bitaw. Bata sad lagi. Gipaabot pa karon sa DSWS ang resulta sa ilang hangyo ni Fiscal Fernando Gubalane kung mahimo nga ibutang sa Witness Protection Program ang menor de edad. Jinky Bargio, News 5. Gikaon sa usa ka babay ang iyang dalang pinaketeng shabu nga suway unta niyang ipalusot sa Talisay City Jail. Ryan Sorote, Suginlimi. Naghilak nga nakiginabi sa matigbalita si Edna Murillo, 40 anyos nga taga Barangay Sambag 1, Dakbayan sa Sugbo. Nakuhaan siya og drogas atol sa iyang pag-abot sa Talisay City Jail sa may barangay Maghaway pasado alas 2 kagahapon sa hapon aron bisitahon ang iyang higala. Dihang nasangit siya sa searching area. Kadudahan matud pa ang lihok ni Murillo og nakumpirmar kini dihang gikapkapan ni Jail Officer 1 Geraldine Calum nga dunay nagbugdo sa iyang tuong bagtak. Giisa sa Jail Officer ang korsonis ni Murillo og diin nakit-an ang puto sa plastic nga gipapilit sa bagtak gamit ang masking tape ug scotch tape. Gibadbad ni Calum ang mga tape apan kalit nga gikuha ni Murillo ang plastic ug gikaon. Pag-flip na ko sa pantalon akong gikuha, dayon iyahang gi-grab ang uban niya nga mga sachet, iyang gi-grab din iyahang giton. Sa man nakigiton Wa. Sa man ingon nga mo rin nakigiton. Wala, ko giton, bisag pa-x-rayhan pa ko. Tulo na lang kagagmay nga pakete sa gito ang shabu ug tinfoil ang na-recover. Giangkon ni ini nga iya ang mga kontrabando ug nga iya lang kining pangkonsumo apan nagtuo ang mga otoridad nga posibleng ipalusot kini sa usa ka inmate. Para imong konsumo to? Oo. Nadalang na ako ba niya? Huwag ka magmahaya ni? Bahay. Ha? Bahayan. Nasayran nga na priso ni adtong miaging tuig ang dinakpan tungod sa kasong pagpangawat. Gani giangkon ni ini nga ang iyang panginabuhian karon mo ang shopping without money o shoplifting. Gipasusab sa BJMP ang Talisay City Jail sa posibilidad nga dunay palusot sa shabu sud sa mga bilangguan. So far wala jud mi ana ka intercept og mga drugs sa ato ang intelligence sa sulod. Kasamtangang gibalog sa Talisay City Police Detention Cell ang didakpan samtang giandam ang sumbong nga paghupot og drogas batok ni ini. Ryan Sorote, News 5. Giangkon ni Cordova Mayor Adelino Sitoy nga nahibaw na siya nga adunay drug den
duol sa munisipyo sa ilang lungsod. 20 ka mga nagamit og drogas ang nadakpan sa NBI 7 sa maong lugar niadtong Biyernes. Apan way plano si Mayor Sitoy pagpaili sa kasamtangang Police Chief Senior Inspector Alexander Nunez. Bisan og mga sakop sa NBI ang naka-raid sa drug den. Matod sa mayor, bag-o pa ang hepe sa kapulisan sa ilang lungsod. Ay mga parinti na ko diya, ingon niya, wa man ay parintihay. Alay gamay raman kong Cordoba. Pila raman na ang Cordoba from one end to the other is about 3 kilometers lang. Ang tanan nga may tabo des Cordoba pulos dool. Wa may layo. Atong balikan ang balita ni Andrea Patenya kabahin sa pag-imbestigar sa mga sakop sa Subang Dako Police Station, kabahin sa kapakyas no sa pag-imbestigar sa shoplifter. Formal investigation. Gisugda na sa Mandaue City Police Office ang investigasyon batok sa hepe ug mga sakop sa Subang Dako Police Station kansang wa mi blotter sa insidente kabahin sa kapakya sa usa ka babay sa pagbayad sa 10,000 pesos nga utang sa usa ka bar ug 4,000 pesos nga bayranan sa giabangan nga van niadtong Sabado sa kadlawon. Mato ni MCPO Director Senior Superintendent Petronelli Baldebrin sa inisyal nga pakighinabi niini ngadto kang Subang Dako Station Commander Senior Inspector Miguel Andeza nangatarungan kini nga ang representante sa bar mismo ang niingon nga di ipablotter ang insidente kay ipawitness ra nila ang pulis sa transaksyon. According to the station commander, way intention ang representative sa bar nga magpa-blatter. And because according to the station commander nga bawal man sa amo nga mag-witness sa bayranay sa ginana kung way formal complaint o way ipa-blatter. Yan ka-advisean nga ipa-record, ipa-blatter ang incident. Dili man interesado ang complainant, ang representative. So, wala nila gi-record. Gimanduan ni Baldebrin si Andeza sa pagsumiti og report kabahin niini ngadto sa Investigation and Detective Management Branch kun IDMB sa Mandaue ug ang IDMB sub ang musumiter og investigation report ngadto sa Regional Investigation and Detective Management Division 7. Apan mato ni RIDMD 7 Chief Police Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, bisan og miingon ang reklamante nga di ipablotter ang insidente, kinahanglan gyud unta kining i-record sa investigador sanglit nahitabo man ang settlement sa complainant ug sa babayeng gireklamo sud sa police station. Gani gikwestiyon ni Lawas kung nganong wa nakablotter ang pulis nga nakapapicture man gani kini sa babay. Well, in the first place, nganong gidala pa nila sa police station? I hate to say this, pero gigamit lang ba ang police station to coerce the suspect to pay? That is wrong. Kay there were a lot of instances nga nahitabo na niya na some business establishments na nadakpan ko noon for shoplifting. Dadon sa police station. Tapos ingnon ang kwan og di ka makwan kihaan ka namo. I think it's not the proper way. Kung dalon yung police station, have it blattered, file the case. Gitanaw na karon sa RIDMD 7 ang posibleng silot nga mapahamtang sa nalambigit nga mga pulis. Based on the initial data that we gathered, there seems to be a lapse on the procedural as far as booking procedure is concerned. Matod sa Department of Social Welfare and Development sa Dakbayan sa Mandaue, minor de edad pa ang babae nga nalambigit sa pag-shoplift og dulan 10,000 pesos nga balor sa mga sinina, sapatos, bag ug duha ka mga pitaka gikan sa usa ka mall sa Mandaue. Apan wa sila gipakita nga birth certificate niini. Kay numduman nga unang niangkon si Jobel Bascug ngadto sa tag-iya sa butik nga 19 anyos kini. Samtang siyang Facebook profile ang iyang date of birth July 31 1993 kung nagpangidaron og 21 anyos. Matud sa DSWD, di mentally fit ang babay mao nga plano kini nilang hatagan og psychiatric intervention. Miangkon sab kini sa nga gibuhat ug gitakdang moabot iyang amahan karon aron pagbayad sa utang sa butik. Our treatment includes, we recommend that the child would be checked by a professional doctor, a psychiatrist. Niangkon gi siya kay gipasuwat man namo siya na she is willing to be protected. Nya na siya pasaylo sa complainant. And then napasalamat sad siya nga ni soften ang complainant. Andrea Patenya, News 5. Usa ka amahan migulgol sa liog sa iyang 2 anyos nga anak. Ang suspect gidalaog nahibalik sa ikatulong higayon sa psychiatric ward sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Miabot sa nahitabuan si Jinky Bargio.
Kining mga lama sa dugo sa kutson mo iti mailhan sa krimen nga gihimo sa usa ka amahan sayo kaganiyang buntag dihang way kaluoy ini nga gigulgul ang liog sa iyang 2 anyos nga batang lalaki sud mismo sa ilang lawak sa Dan Zapanta, Barangay Villa Gonzalo 1 sa Barangay Tejero ning syudad. Matud sa mga silingan, wa sila'y nadunggang kasikas gawas sa bata nga naghilak. Tinisagit ka tabang mo nya mo to pagkita na kuha ng bata katuay na gigulgul na. Oto nga kami, buton taming mutabang kay among dalon sa ospital pero ang among gikuyawan kay kakita ra ba ko nilabay dire ang katong suspect basi pag nagbitbit patong kutsilyo kami nya pamatyon mo. Ang 11 anyos nga manghud sa suspect nga si Robert Umpad mitugan nga nakasinati og nervous breakdown ang iyang maguwang 5 ka tuig na ang milabay. Duha ka higayon usab kini nga misuway og paghikog. Magkuha na to siya kanang siya ra usa nang magilom-ilom na siya. Dili siya magawas. Sabuton siya? Dili man. Human sa hitabo, giingong gigukod pa sa suspect ang 5 anyos ining anak nga midagan apan wa kinihiabti. Ang mga silingan nilang pulis maunay midakop sa suspect og midaka niya sa psychiatric ward sa Vicente Soto. Suway pang gida ang bata sa ospital apan hikabsan kini sa iyang kinabuhi. Grabe naman ito kang hinilak nito lang dagan-dagan. Kapag adto na ko, akong patay naman ang bata. Hindi daw. Ang homicide police nagsusi pa sa posibilidad kung nagamitan basab og droga si Umpad. Patay na ko ang impormasyon nga tigamitan siya. Basta ka na yung nervous breakdown mo gawa siguro nag 3 years kada mutana ko kung Maria Riza nga every 3 years ko na mo suol. Amo nang gipa-inject kan para makalma. Sud sa psychiatric ward sa Vicente Soto makita nga nakagapos sang duha ka kamot og tiil ni Roberto Umpad. Gihigtan ang kamot ini og tiil tungod kay lisod kontrolon ang iyang mga lihok. Matud ni Dr. Renato Obra, nag-antos sa mental disorder nga schizophrenia si Umpad. That is the most devastating of all the psychiatric disorders in terms of productivity o in terms of cognitive functioning. No? Sa iyang intellect, sa iyang judgment, sa iyang insight, ano bitaw? So, mao na pinaka-devastating. Bisan ug wa pa niya kinihingpit nga mahiling ang pagpatay sa anak, igo ng basihan nga may gihambin nga mental disorder ang suspect. Kini mao nang ikatulong higayon nga nasud sa maong pasilidad si Umpad. Wa siya hingpit nga maayo tungod kay wa niya makumpleto ang iyang rehabilitasyon. Number one reason nga nung dili ma-improve ang pasyente is poor compliance or no compliance at all. Jinky Bargio, News 5. Ang problema sa paggamit sa mga menor de edad bilang kutob sa drogas, matud sa kapulisan ang mga menor de edad gigamit usab sa cyber pornography. Kini ang gisusi ni Andrea Patenya. Gipahibaw ni Police Superintendent Romeo Santander ang hepe sa Cebu City Intelligence Branch nga dunag gyapon sila gipang monitor nga mga menor de edad nga nagpangidaron og 14 anyos pa ubos nga gigamit isip mga drug mules dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Matud pa grabe na ning problemaha mao nga way hunong ilang kampanya aron pag-rescue ning maong mga minors. Amo lang ipakita nga dili lang gyud sayo nun because daghan king reports na dawat ato nga gigamit gyapon ng mga minors. 14 pa ubos, sir. Yes, ma'am. Mga mga kuan like kung nahinumduman ninyo ma'am na yung mga 10 years old. Si Cebu Provincial Police Office Director Noel Gilyamak mipahibaw nga sama sa Cebu City Police nakadawat sab silang impormasyon kabahin sa paggamit sa mga bata sa illegal drug trade sa nagkalain-laing lungsod sa lalawigan sa Sugbo. Before I received several text messages and reports, but during the confirmation negative man sa nato ang confirm but there is a possibility that minors are being utilized by criminal syndicate, especially drug pushers. That is why I think it's about time to review and amend the Republic Act 9344 because pagkakaroon man god makita na to ang mga minor 3 decades ago is different from the minors as of today.
Apan kung drug trade sa mga kabatanunan ang giproblemahan sa Cebu City ug Cebu Provincial Police, ang Lapu-Lapu City Police Office, lain ang suliran. Kini mao ang padayong paggamit sa mga bata sa human trafficking ug cyber pornography. Tungod niini, gipanghingusgan nila karon ilang awareness seminars kabahin sa human trafficking ug gihatagan nilang prioridad karon ang mga ginikanan ubos sa Pantawid Pamilyang Pilipino program kon 4Ps. Matud pa, ang mga anak ning maong mga ginikanan maoy kanunay malambigit sa cyber pornography tungod sa kakabus. Gani doon na tulo ka inahan ubos sa 4Ps nga mitugan kanila atul sa ilang seminar nga hapit mabiktima ilang mga anak sa cyber pornography. Doon ay tulo nga ka-mother nga ni disclose nga ilang anak there was an attempt although napugngan nila. There was an attempt to entice these people nga kanang offeran og kanang disguising, misleading nga offer. Para sa itong usang iyang anak nga 15 years old, giupiran og mo assist lang sa pag-repacking sa mga biscuits. When the mother verified it, ni Escapo ang ni-invite. Padayong nanawagan ang kapulisan ngadto sa mga ginikanan o guardian sa mga kabatanunan nga hatagan gyud og importansya ang youth values formation aron malayo ang kabataan sa krimen. Andrea Patenia, News 5. Lain na usab nga buhatan sa LBC ang gitulis. Duna unta sila security camera apan gipawong sa dihang wa paghimo ang pagtulis. Nakuhang aksyon ni Jinky Bargio. Natarantar pa og tataw nga pulos mibati pa og kahadlok kining duha ka mga empleyadong babay sa LBC Escario branch dihang naabdan sa mga pulis ug mga sakop sa tigbalita kaganiha. Asoy ni Connie, alauna 10 miabot ang duha ka mga lalaki nga nagpakaaron ingnong mga customers. Apan sa wadamha, kalit na lang sila nga gipakitaan sa ilang dalang armas, dayon dala sa ilang kinitaan tibuok buntag. Wala man sila nag-declare o kanang hold up. Hindi as if man sila customer. Nangutana na magkuan, magpadala ko na sila. Si Leia nga niya tungtunguran nagkaon, nakalitan sab sa hitabo. Matud niya, wa magtabon sa ilang mga naong ang mga lalaki. Kaning marka sa sapatos sa ilang lamesa, maoy ti mailhan nga dinhi miagi ang mga tulisan, human makakuha sa kwarta. Maunat ako nakitaan na anay laki din eh. So murag natinga ko nga. Pagkita na ko sa iyang pusin, dito na, siya, asan yung kwarta, So, kung wala, diri asir na ara dito. So, mo to dali siya kuha sa drawer na mo. Ang box siya na yung dito niya. Si Attorney Alan Piloton nga regular customer na sa LBC, natinga dihang sa iyang pagsod, lahi ang nilihukan sa mga empleyado. Nya usa kay namurag do naman to kay istorya sa telefon, yani unsa kon maninato mga kuan. Manguli ta oy. Pag ingon nga manguli ta oy, mo na dento niyong kung naunsa man day mo. Nga di pa niingon nga isuod lagi mi sir. Mo pay paghilak nila. Bisan ang gwardiya sa tupad nga pawn shop, wa makabantay nga adunay nahitabong tulis. Tapos pagawas na ko, wa po kabantay nga nay motor yan. Nakabantay ko nga nay usa ka kuan nagpadala pero man daw kuno to. Pagawas na ko. Adunay CCTV camera ang establishmento. Apan matud sa duha ka empleyado, nag-restart sila sa computer ug dugay mo on ug balik ang recording sa CCTV. Inisyal nga investigasyon sa kapulisan, dili taga-Sugbo ang nihimo sa krimen. So positive dili local boys, dili ni local. Grupo sir? Grupo. So ang final info ani magwala tag informasyon gikan sa CIB. Sa pagkakaroon nagtinabangay na ang mga sakop sa Police Station 2, TRS ug CIB alang sa inanali nga pag-ila ug pagdakop sa mga suspect. Jinky Bargio, News 5. Milarga kaganihang udto si Mayor Michael Rama ngadto sa kauluhan aron himamaton ugma si Vice Presidente Jejomar Binay. Wa kayo midetalye ang mayor sa iyang tuyo kang Binay. Bugtong ining gibutyag mao ang ilang hisgutan ang kalambuan sa ilang partido ug ang umaabot nga 2016 elections. Lakbitan sab ni Rama ang kalambuan nga nakabot karon sa pagpatukod sa bag-ong Cebu City Medical Center. I just want to know where we are and what to expect so that we can also prepare from the local scene. All things we'll have to take into consideration, including CCM.
Hinanay na unyang mabalik sa normal ang operasyon sa Barangay Sambag 1, Dakbayan sa Sugbo. Human giila sa COMELEC nga midaog gyud ang kapitan ni adtong miaging piniliay ang palingkuron. Leslie Caminadivistil, Sugin Limi. Nagmaya si Kapitan Limar Alcover sa Barangay Sambag 1 kay iya nang nadawat ang notisya gikan sa COMELEC First Division nga writ of preliminary injunction subay sa gidusong election protest ni kanhi Barangay Kapitan Maria Aileen Guardo. Gipasangin lang si Alcover ni Guardo nga nanikas atol sa eleksyon. So kanin hog ni ikatulo na mong kadaugan, so nagpalipayon ko nga hinahinay ng mahapsay, hinahinay ng malamdagan ang mga utop nga nahiluan sa taga Sambag 1. So karon magpadong nami sa Kapsay Kalinaw sa among barangay nga amo nang makabot sa among gipangpanaad. Pasabot ni Alcover nga kung nanikas pa siya nga nung usara ka konsehal ang nakadaog gikan sa iyang lineup. Wa sab kunoy blatter nga nagpamatuod nga siya adunay mga guns base sa alegasyon sa iyang kaatbang. Sa akong pagkatinood nga, di man ako incumbent, and then wa may even a single blatter nga na-blatter sa police station or maski sa barangay nga naikagubot atong eleksyon na. It was a fair and honest election, not just in Sambag 1, but the whole city itself, waagyoy hapsay ang eleksyon. Unya, og namayad pa ko, nganong maestra, nganong usara may konsehal lagi nilusod sa kuha, og usara bay naghimo. So muna ingon, wa lang sila kadawat sa ilang kapildihan. Kaya for 11 years silang nagunito, sila mag-expect nga naa ay taong makalumpag nila. Ug kay duna nay klarong kapitan ng Sambag 1, gilauman nga karong Lunes maswelduhan ang mga opisyales ug empleyado sa mong barangay, human nagkasinabot na sab si Kapitan Alcover ug ang konseho ato silang gihimong special session kagahapon nga ang girekomendar nga tresurera sa kapitan mo'y palingkuron. So surprisingly, bisag sakit silang buot, gikan man gyud bisag sakit silang buot, mupirma lang sila sa akong gi-appoint nga treasurer. So nalipay ang kadaghanan, pero ambot lang sila sa ilang kasing-kasing siguro na ikagutgot. Pero nagpasalamat lang gyapon ko nila kay ilang giset aside ang ilang personal nga mga panglantaw. The bottom line na gyud ni politika ra gyud. Gilauman sab nga ang barangay gym ug daycare center masug-an na unya. Leslie Caminadivistil, News 5. Duha ka shipping companies ug tulo ka ahensya sa gobyerno gikiha sa lungsod sa Cordova ug sa mga mananagat tungod sa nahitabong oil spill. Ang oil spill resulta sa panagbangga sa duha ka barko usa ka tuig na ang nakalabay. Miuban si King Perez atol sa pagpasaka og kaso. Cordova Mayor Adelino Sitoy ug mga sakop sa pundok sa mga mananagat sa Cordova mipasaka og sumbong batok sa duha ka shipping companies nga nanag-iya sa MV St. Thomas Aquinas ug MV Sulpicio Express 7. Gifile ang kaso atubangan sa Mandaue City Regional Trial Court. Duha ka adlaw sa di pa musumad ug usa ka tuig ang pagbangga sa duha ka barko karong Sabado. Matod sa pangusa usa sa mga hugpong sa mga mananagat sa Cordova, mabatyagan gihapon nila hangtod karon ang epekto sa oil spill. Anya amo panginabuyan din napitan og tang yun. Hangtod karon. Karon tuig na. Ha? Naglisod gyapon mo. Naglisod sa kaya nga kung mga kauban na manghuay og swakti kinason lukot. Unsa pa may kaon nga nadaot man ang mga suki na murag napuo. Dakong danyos ang ipangayo sa kagamhanan sa lungsod sa Cordova ug sa 15 ka mga fisher folk organization. Lakip ini ang $3 million o 140 million pesos nga special fund nga himuon niya sa maong korte aron gamiton na lang sa pag-ayo sa danyos nga namugna sa oil spill. Kuhaon kini sa indemnity fund nga $1.5 million sa insurance nga gi-require sa marina sa matag shipping company. Laing 85 milyones pesos gipangayo nga danyos alang sa mga nagasto sa lokal nga kagamhanan sa Cordova sud sa duha ka buwan pagtabang sa mulupyo nga nawadan sa ilang panginabuhi tungod sa oil spill. Sa kinatibuk-an ana sa 225 million pesos ang gipangayo nga kantidad nga danyos batok sa Tugo Incorporated ug Philippines Pan Asia Carrier Corporation. Maingon na Dogo nga ang ang servisyo ang nakasa Dogo. Di man magdaog kanang pud ang among mangrove. It takes years to grow. Lahi to siyang para pagbabalik sa ato ang mangroves, lahi po tong damyos nga among gipangayo.
Gawa sa pagpabayad sa gadusan ka milyones pesos isip danyo sa oil spill sa duha ka shipping companies, giapil sab sa maong kaso ang mga hingtungdang ahensya sa gobyerno tungod sa kapakya sa pagtubag sa epekto sa oil spill sa lungsod sa Cordova. Apan di isla pabayron sa danyos og igo lang kining pagpahinumdum sa pagtuman silang mando nga mapanalipod sa mga apektadong mulupyo sa maong lungsod human sa oil spill. Mismo gani ang mga ahensya sa atong kagamanan, wa gani yung nagpakabana sa solusyon. Gikiha og apil ang Department of Environment and Natural Resources tungod kay wa kini programa alang sa pagsulbad sa epekto sa oil spill. Dili lang assessment sa damage ilang pagabuhaton, kundi maghimo silang programmatic nga study. Sa usa ka text message, DNR7 Information Officer Dr. Eddie Llamedo nagkanayon nga bisan og gikiha di mausab ang ilang pagsuporta kang sitoy og sa mga apektadong mulupyo sa pagpangayo og danyos ngadto sa duha ka shipping companies. Apan anaa lang sa 41 million pesos ang ilang assessed damage. Paabuton usa sa DNR7 nga moabot ang mga dokumento sa maong kaso, silang buhatan usa motubag sa issue. Gireklamo sabang Marina tungod kay napakyas kini sa pagpugos sa duha ka shipping companies nga manubag sa ilang responsibilidad sa nahitabong oil spill. Mao na among giapil ang Marina tungod kay dapat iyahang gikuha na kining indemnity insurance. Wala gani siya mo-coordinate sa munisipyo sa Cordova nga duna dinhi. Ikatulong gireklamong ahensya maong Philippine Coast Guard tungod kay wa kini programa alang sa recovery sa kadagatan ug dili tarong ang ilang gihimong clean up sa pagatpatan. Mikabat og 160,000 liter sa lana ang mikatap sa kadagatan sa Cordova human sa oil spill. Ang Coast Guard dunay lapad, mas halapad nga gahom sa pag-clean up. No? Sa paghimo og mga lakang nga pagpabalik na usab sa kahimsum. Kining mga tulo ka ahensya naani mandato. Okay, we try to negotiate. We try to settle this outside of court. Pero it seems nga we have not seen the horizon of any settlement. King Perez, News 5. Mag-usa ka tuig karong Sabado, apan hantod karon wa pay resulta ang investigasyon sa mga ahensya sa gobyerno sa pagkabangga sa duha ka barko diha sa Lawis Ledge sa Mactan Island. Jinky Bargio, sugin nimi. Karong Sabado, Agosto 16, mo ang usa ka tuig nga kasumaran sa nahitabo nga panagbangga sa St. Thomas Aquinas ug Sulpicio Express 7 diha sa kadagatan sa Lawis Ledge sa Talisay. Bisan sa kadugayon sa panahon, hangtod ron wa pay nakab-ot nga resolusyon ang buhatan sa Marina kon Maritime Industry Authority sa nahitabo nga pagkabangga sa duha ka barko. Giklaro sa legal officer sa Marina 7, Attorney Jose Cabatingan nga sama sa ubang ordinaryo nga mga kaso, kinahanglan nga musubay sa proseso ang investigasyon ini. Kay namagoy case gi-filed for possible violation sa ilang franchise or certificate of public convenience. So karon pending pa na dito sa atong Marina Central Office, ongoing ang hearing. Dugang sa Marina, tumong sa ilang investigasyon ang pagsuta kung angayan bang suspendihon o kanselahon ang certificate of public convenience sa duha ka mga barko. Normal nga administrative quasi-judicial, so murag sort of litigation gyud, nay appearance of counsel, nay procedure to be followed, so murag dugay-dugay na nga aspect. Ang Special Board of Marine Inquiry kauban ng Coast Guard wa pa say resulta sa ilang investigasyon. Jinky Bargio, News 5. Gipatinaw nga adunay duha ka hugna sa pagtukod sa taytayan sa lungsod sa Tuburan. Ang Phase 1 nga adunay contract cost nga kapin 35 million pesos, ang adunay nay accomplishment nga 81%. Samtang ang Phase 2 anaa pa lang sa 8%. Naklaro ang isyu sa gihimong pag-utingkay ni King Perez. Just waiting for the final report of the investigation team. No? Wa pa sa mga kamot ni Regional Director Ador Canla sa DPWH-7 ang report gikan sa 3rd Engineering District bahin sa kontrobersyal nga Suba Bridge Project sa Adela River sa lungsod sa Tuburan.
Unang gipasangil sa mayor sa lungsod Democrito Diamante nga dunay anomalya ang maong proyekto kay nabayra na sa DPWH ang WTG Construction sa kapin 70% sa proyekto bisan wala pay nakita nga taytayan. Apan ang accomplishment nga gibayaran og 28 million pesos mao lang ang phase 1 sa pagtukod sa taytayan nga adunay project cost nga 35.4 million pesos. Ang phase 1 substructure lang sa taytayan kun ang ilawom nga bahin sa taytayan. Ang phase 2 sa taytayan mao ang pagtukod sa superstructure kung ibabaw nga bahin sa taytayan nga adunay kantidad nga 16 milyones pesos. Yeah, I think there was just a confusion as to whether a bridge is already there because the contract calls for 2 phases. So on a layman's point of view, it seems that it's already almost complete, no? But since it is composed of 2 phases, even if phase 1 is supposed to be 100% complete, then the bridge will not be completed yet. Pagkakaroon na pa sa 8% ang accomplishment sa phase 2 sa mga proyekto. Nanay partly nasundan na siya. Mga about 8% pa iyang trabaho. 8% for phase 2. Muna ang superstructure. O ang iyang embankments o katong iyang approaches. Hangtod Setyembre 9 ang deadline nga gihatag sa DPWH 3rd Engineering District sa kontraktor alang sa Phase 1. Apan pasiunang mipahibaw na ang WTG Construction nga nagkinahanglan sila og dugang 2 ka buwan usa mahuman ang proyekto. Samtang ang Phase 2 gikatakda nga matapos sud sa 160 ka adlaw. Ang kinatibukang kantidad sa taytayan anaa sa kapin 51 milyones pesos. Alang sa Phase 2 nahatag na usab sa DPWH ang 15% nga mobilization fund. Wala pa siya accomplishment. But this 15% is recoupable sa iyang mga progress billing. Mao gina entitlement gina sa contract. They're entitled for a 15% mobilization. That is allowed, no? For example, you secure a contract from the government, you can be paid advance payment. I think they did not go beyond the 15%. Giklaro ni Toledo nga dili advance payment alang sa materyales ang ilang gibayad sa kontraktor, kundi subay sa accomplishment niini. Ang ipasabot ana is pananglitan anang kabilya nga iya nagipagpurma pero wala pa niya kita mo itong mga kabilya nga nagkuan ko ana. O napurma naman to siya. Gibayaran ko sa kontraktor kay di to siya kaabot dito. Iya na di mi kakibaw iya bang gibayaran iya bang giutang di mi kita ana. We had to receive the written report. But per their explanation, there was no advance payment made because the accomplishment was based on the progress accomplishment as called for in the contract. Mato ni Toledo nga way sayo pangilambuhatan gawa sa dili nga nahitabo tungod sa road right-of-way acquisition. Malaumon ang district engineer nga masabtan ra ni Mayor Diamante ang ilang explanation. I would encourage Mayor no to first of all, na siya nagawa sa medium key. So, ganito siya sa amo, Okay? I would still believe, no? All things can be sorted out simply by talking. King Perez, News 5. Daghan na ang mipadayag nga mupalit sa mga luna sa South Road Properties. Kinisubay sa paghatag og katungod kang Mayor Michael Rama sa pagbiligya niini. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi. As soon as possible. Buot ni Mayor Michael Rama nga mahalin dayon ang 45.2 hectares sa South Road Properties, kinihuman siya matuguti sa konseho. Apan di siya gustong magdali-dali, kay iyang siguroong masubay siya sa proseso sa balaod, subay sa pagbaligya sa mga luna sa SRP. Butyag sa mayor, nga doon na mga kumpanyang nipakita og interes sa pagpalit sa mong luna. If all will be put in the proper perspective, and we should not be in a hurry at the same time, because nothing lasts if done fast. We just have to be thankful to start with that the beginning towards a beautiful tomorrow have already been commenced. I wish that by 2014 it will increase. Panghinaot ni Mayor Michael Rama nga ang tanang konsihal nga mapirma sa resolusyon labi na ang kampo sa BOPK mutambong na unya kun dunay himuong panagtagbo. I wish that they will all be around because I knew that it would not be difficult for us to discuss. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gipasidungdan ang kapulisan sa rehiyon kaganina atol sa ika-113 nga kasumaran sa police service. Mitambong si Andrea Patenya sa maong kalihukan.
Nagtapok ang kapulisan dinhi sa Police Regional Office 7 alang sa ika-113 katuig nga anibersaryo sa police service. Si Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza mao'y guest speaker sa maong kasaulugan, diin gipasidunggan niini ang PRO 7 tungod sa pagmeno sa crime rate sa rehiyon ug 25.5% gikan sa Enero hangtod Hunyo karong tuiga, itandi sa samang period niadtong miaging tuig. Mikunhod ang crime volume ngadto sa 29,553 gikan sa 39,649. The decrease, according to the Deputy Chief of PRO 7's Regional Investigation and the Detective Management Division, is attributed to the implementation of Police Integrated Patrol System, or the PIPS. The program that intensifies police visibility in our community. I commend all of you for a job well done. Gipasalamatan sab niini ang kapulisan sa kanunay pagsakripisyo sa ilang mga kinabuhi alang sa pagproteher sa katawhan. Sama ni PO1 Mark Anthony Cabahog, kinsa nabalian sa iyang abaga human giluwas ang babaeng cyclist atul sa miaging Ironman triathlon. This is one example of how you would be willing to risk your lives to ensure the safety of our community. Gipahigayon sabang awarding sa mga police officers ug non-commissioned officers nga mipakita og maayong performance sa nagkalain-laing fields sama sa police administration, operation, intelligence, criminal investigation ug general support. Usa sa mga police officers nga nakahakot og daghang awards mao ang kapulisan sa probinsya sa Sugbo nga gipasidunggan tungod sa labing daghang illegal nga armas nga nakumpiska ug labing epektibong kampanya batok illegal drugs. For Argao, they receive an award for solving a sensational case. No? And we also have two individual awardees, PO1 Solante and Chief Inspector Michael Bastes of Toledo. Sir, Haros mo, sir. Haros Grand Slam, no? Ang Cebu Police Provincial Office. Andrea Patenia, News 5. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Sopo. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, aksyon!